Hi guys! Good morning! Good morning! Good morning! Ako na po din si Ruby Provinciana. Guys, kanang sa mga wala pa dihay subscribe diha, subscribe na sa habang di pa ako magsugod guys. Kanang ako nagpasalamat ko Domingo ron guys. Kanang salamat ko dako sa Ginoo kay wala jud mi pasagdan niya na ning hatag na mo og sponsor nga para sa among grocery. So nag-grocery ko gahapon guys para sa among 1 week. So thank you so much nimo sir. So sir di man ka magpabanggit og kinsa ka. So thank you so much. Please kay minimo, thank you so much sir. Always stay safe sir diha. Salamat. Mo ni guys niyang akong nahuna-hunaan nga magpakaon ko sa mga bata diri slice bread. Ako ni siya pa lamanan og kanang itlog. Mabutangan ako mayonnaise. Ganahan pud sila magpalaman og star margarine pud sila ganahan. Nya naghimo pud ko guys og kuan kanang gulaman. So money guys, mo ni akong ipakaon karon sa mga bata dire kay Sunday man magkatigum-tigum man mga bata na dire nagka Domingo. So thank you so much sa mga blessing Lord. Kay wala jud ko magdahom nga karang tagaan jud mi niya og pang-grocery. So, salamat nimo. Ug sa katudig mga mutanawan ning video ha, kanang akong istorya o gatong daghang mga mayon nga asagikan ni mga blessing na mong nadawat. Mao ni guys. Orong dili na mo mangutana, dili na mo chat nga og asa migikan og mga gipangkaon namo. So naay buutan nga tawo nga gisugo jud na sa Ginoo nga kami iyang pilion nga kanang tagaan og support kay bawo jud ang Ginoo guys nga kami as in wala jud mi trabaho akong bana wala jud ang operation ron sa kwan hinay kay wala yung mga guest. So salamat jud og dako sa Ginoo guys kay kanang bisag magampo ko nga ala kami wala jud mi malungagrong adlaw nya naay mo kalitog chat namo nga mao ni tagaan mi og kanang pagpalit og bugas, grocery sa usa ka semana. So thank you so much nimo sir. Kay dili man jud ka magpa-mention sir. Thank you so much. Ako jung balik-balikon ang pagistorya o pasalamat nimo og sa Ginoo nga may kuan namo nga siya jud gihimo og tulay sa Ginoo ba nga kanang dili jud mi magutom kay gusto jud niya guys nga kanang dili mi mahugdan og pagkaon. So mao na siya gusto niya ang among lamisa na upper mi pagkaon man iyang giingon namo guys. So kato mga nangutana. So mao na akong gitubag inyong pangutana ka naa joy tawo nga ni support namo. Manang salamat nimo sir. Thank you. A few moments later. Guys, nami diri nangaon sa gawas guys. Anang niabot akong manghod. So nami diri sa gawas. Kita na pod minyati guys. Mong balay. Amo sudan guys iho. Ningari rami kuan kay ningari rami naniod to. Yan nawag ko'y kuan isda nga dagko kayo Dili isda. isda. Ang lami Presko kayo na aguan. siya. Presko Ang kayo lami na ag sinabaw guys na preskong isda lami kadto sabaw. Ya. Amo among guys among sudan kay pinakbit dire kay Yan ay sinabaw. kuan kay ilabo. Mura nangari may gotlob mga onra. Manyo to ta. Anda ko may sabaw dito. Ali nati kaon nati. Sige kay Dali nati. ay mo koy. Dali ta. Papaidi. Kay ning una si Jagi kay managat. Mutabok to. May lamang makakuha to, makadamog isda. Yeah. Uy, Nga on tawo mga ikon grabe naman. Dari ti. Okay. murag ano gino baboy ay chicken. Kuan. Ningari rami naniod to. Wala din ako ni kuan ah. Murag chicken siya. Yeah, there guys. Na ako gihimo nga kuan ka nang malamig nga kuan guys ani. Maninda mo niya guys og palamig kay Kuan ni siya buko pandan pure ang sabaw ani. Hindi makita na ko eh. Ang sabaw ani pure nga buko jud ni siya. asog dukot kita ko dukot kanina gi. Yes, bahay bato po. Ano ba yun ano? Nami ang plato. Gumingon lagi ko gumay Sayang gali na platuha din kay unom ra na kabuk akong na. Kaon ka gumay basta dire dito Man mais unom ka ra kabuk kaon akong di ka mo. naabtan ba. Naku kadug sabaw na. Lami sa kay mura siya nigo. Ako unong plato guys. Mura kunog nigo. Murag nigo agi lang kuan guys, plato na. Lami sa tanaw, nabigan ni na gani, nabigan ni nagnigo. Gamay gugatan. Gamay kay platuha oy.
Ano guma? Hindi Gatas? ko kalang kamba, kawagan. Wala ra ka sa plato ni Kian, murag ko, planggana. Wala asa ra ka sila. Dami ang kanan na Iya sa na nahulog pa jud sinilas gibalikan pa jud. Manday layo na, wala nahulog ako sinilas. Layo na kayo. Ngusag buwang kay. Ay sa pa kay liliw na ko chinilas ko natagak ba. Nahulog ko na sinilas guys kaya nagibutulog ko sila guys. Ang garang kabay na dagang te. Pero to kayo naabot kapila siguro makalima mi sigunong. Lami kayo na siya guys, buko pandan. Kanya te sa ate kay. ano sa akin Ang pa, kabisi wa pa ni kaon. Ngani ni sa ate ka masikaso guys, mo nang mauwa ko mungari kay. Matuluan ng Ari cellphone ti siya ha. ka masikaso. Ari balin na dire Kolbe. Mayap anya na. Entonces ginitong cellphone wa nagilain. Adi ni Majaw. Magbidyo gyud ka tay imong Samsung Ay pangakipan. ba imo ba na itong tunggap no? Numero ba ti kamera? Itong gamay ge. Oh, magbidyo ka to. Hi guys. Pasensya na guys kay entonces sa mong cellphone mo ni nakuan. Mukha kay isda nga ingana. Pagkaon na pud si. Silas Kristin kay di mo pa Ngani? Ano nang pamaho ganiha nya. Ngani? Mukha sila nga ni guys pero kanilang isda kay baw mo ani nga Lami maning isda. kanang ahong ba na bisag dili tagadagat na dili na kamukha nga ni guys oh. Kay muka man ni og kabaw mo. Dili kayo sila. Kabaw mo say kanan ni. Isda. Tae. Hala. Unsa man di ay? Unsa di ay? Hilot yung mga luha. Unsa? Ay abi kong tae. Mandiri ko. No. Oh no. Palamil Oh, isda. no. Basta si Idi na di mo kaon. Tae manggod na. Ay sa di ay. Uy, tali unsa na pagkagtaigi nga agyang nguso na talinis man. Anong kanin ko natin? Sup-supo. Ang dami ang Klaro kristong na mo isda. sa kanan noy. Mga guys, mao na ni guys akong first batch nga magpakaon ko ron og sliced bread nga naipalaman nga egg with mayonnaise. Mao ni sila guys akong first mga bibi. Ay mga bibi ba ni? Sa man ni mga bibi ni? Mga ulitaw. Mga bibi damulag. Mga bibi damulag. So mao ni sila guys. Mga first na kong mga pakanon ni Cristil og atilian. Pakaton og juice. Wala na natin. Wala naman. Hala ka! Sorry. Okay rin na wala man na mahulog. Oh, Arvin, oh. Hoy, dali na kayo. Pagtagaan mo juice. Pandan. Kay gisa man. Dahil nakuha lang mo diri sa lamisa. Oh, bye. Salamat po ninyo. Salamat Robert. Okay, bye kay Nay Sikan Bats. Guys, mga Sikan Bats na ko guys, mga bata. Mga bata. Ito guys, ilan akong katong dako na. Katong dako. Tamis pa ba? Mapuno pa ba ka? Kaya na mo may daghan diri oh. Oh, di pa na nakuha na oh na butang na oh. Oh, yan na. Kisingan si mong mama. Grace, sa may apelyido. Hala, di ka kay boss apelyido? Aw. Hala, di ka kay boss si mong apelyido di ay. Kalimutan ng apelyido. Guys, akong Sikan Bats. Ya, kasama yung istorya. Thank you. O, sunod na. Marimo kay. Guys, mano na guys. Nahuman ako og pagkaon sa mga bata diri guys. Ya, pasalamat day ko sa mga blessing nga muna dawat. Og sa wala pa diha maka-subscribe, subscribe na mo guys. Ug katong mga magpa-shoutout sunod vlog na lang nako guys kay murag di na jud na kaya kay kapoy na jud ko guys. So salamat sa mga viewers. Salamat ninyong tanan, amping mong tanan. Og thank you talaga sa mga tanan-tanan. Tanana. Salamat.